Pahad yung kitong bayan na eh. Saan sa kay buhaton ako para makuha ko to no? Uy, pre! Pre! Ano sa mga pre? Nabantayan di ka pre ba nga? Si makaglanto ni Dejinilin? Ibog ay kwato pre ay. Saon mo gid eh. Abi ni mong pre, kung makakrush ka, dapat itong ano yung tinuod. Kung sa'yo mo na nabaon siya, kung sa'yo mo nagustuhan. Pre, yan ako pre ba nga? Ay, niya pre. Puro nalantalantaan eh, di ta mo ingon. Lagi pre. Mura makag-ako pre. May paingon kong tabangan pre nga mako siya. Sige, ato na to si Sanger din, naroon. Matabangan di ka. Sige pre. Sige, ato na to. Uy, nagalimos diri sa akong guard. Ah, kung anong good? Kuan ba? Nang Pinuunsa, magkamurong kalibuan. maulang gugot. Usa ba na isyot? Kuan manggoda mangu. Ay wala inday. Paka ni sig irong buang. Dili manggoda kay manguya daw siya nimo. Usa man na isyot? Tinuod ni? Ay, maulaw ko eh. O dayon saan man gid nga nahigog mo man sa kunimo eh. Nagyabag ang ginuong ka. Unsa hingog mo? Ay, sige. Nahigog mo ba? Ay, katahan. Ah, nay. Shot ka nang. Dili pa man ko mag-uya-buya, bata pa kay ko. Sa man ako sa mga ginikana, banto na ko. Nga ba ang tunay mong minamahal? Ako nga ba ang tinatangi? Pre, ulit ako pre kay. Sige, Nakuha naman po sige siya, pre. Amping pre. Sige, Ay, pre. kagulat po pre. Napidag ang bahay pre. Uy pre, naunsa man ka masulugon mo kay ka pre? Ay, pre. Tabangi ko pre nga. Mako si ang Dejinilin pre ba? Ay, sakto pre. Na ako'y kaila nga albularyo pre nga manghimo Mao ba, kayo. pre? Lumay pre. Sure eh? Mukapit na si mong bayi. Isagwa na sa imo nakagusto. Basta once nga muduol ka sa albularyo na mo pre. Maimo ginabayan na. Tingan na nato pre. Tara pre. Totoo. Ta. Tara pre. Layo pa pre. Oh, lalayo pa yung pre ng pasanahan pre. Ito ang nalalay ito sila karon. Ito na bala ka pre. Ito, hindi ako matabangan sa ko. Ate nga ito na pre. Doon na pre. Dol na pre. Ito pre. Narasunahan pre. Sige pre. Isa pre. May tao ka baro pre. Mutahan na ta kung asa ilang ingko nga libat. Sige pre. Sige pre, ito pre. Noy, kaila ka ni ingko libat katong mamuhatay og lumay? Unsay lanay? Yapag, bungol na tini. Murag bungol gid. Bungol. Sige, ako ipunta na. Sige, tingin na pre. Noy, kaila ka ni ingko nga manghimuay lumay? Unsa? Imong bunal gamay? Bungol na tini. Bungol. Gagot ka. Ikaw, pupik. Gagot ka ayo ba? Sige pre. Bungol ikaw. Sige. Kalabot. Gagot ka no. Noy! Kaila ba ka ni ingko libat katong mamuhatay og lumay? Aw. Si Isko libat na yung gipangita. Wa mo gingon dayon nako. Sunod mo nako. Ta. Bungol. Labi papakon buangan. Sabi ni kadung noy na dre. Parliament. Ular yung butang. Bungol kayo. Luisko! Noy Isko. Nakay busita. Aw, bisita ba? Duha ni sila ka buok. Ang isa lanay. Yung kanipong isa gamay jutay. Kanay bahala na nila. Kinsa man na sila dong, dayon mo are. O pre,
Mo ni akong giingon nimo pre. Mo din, pre. Maiki na pre. Ina pre. Ayun ako. Oh, sige pre. Inko pikot. Sumaya to anil do. Dako kay kog problema ba? Matabangan ka ko nimo. Susa man ang klase nga problema na dong. Na ako inaibigan ba? Gusto na ako siya maako bitaw siya. Ay. Sa mga kag kuan lumay sa kuha. Nade kay lumay. Na Naanak. Adong. Naradong ay. Ihatag ra na sa imo alas 12 sa gabi ipainom niya. inanaon. Oh, nana. Pahorot pa inom. Dili, isa ra ka kutsara. Yana. Wa ka kabalo sa sulod ni. Basta. Nya nabot nga sana ko ng ingredients. Oh, kana. Sige, Kana- inko pikot. kana- oh. Salamat kayo. Oh, wala na problema sa ako. Pila bayad ani? Ako wala bayad sa ako basta ako wala bayad sa ako. Okay na basta makatabang kog tao. Isa anak. Dong. Napan ay pares. Pangitaa siya. Pakuyog ani niya. Pakuyog. Kuyoge! Kuyoge! Hoy! Hoy! Uy! Paminaw! Hoy! Unsa man kang isko? Kuyoge ni sila dong oh. Kuyoge padulong atong amot asa to isa nga. Kakuyog kami kon. Ano kakol? Kuyoge na sila dong. Ina para masulban na ilang problema. Asa may uban kol? Bani na sila atong isa ka albularyo. Aw, Sina. banan. Oo. Bani na dyan. Okay. Dapit na eh. Ilang sami? Naguan dito na ang makuha pa ng bayi. Wala man. Asa lagi itong bungol? Wala mo kabantay. Sige, strito lang to ning dala. Ito nga to. Start lang ta. Asa itong buang. Pre. Parang bungol pre. Mo gina pre. Sige, una mo tingog ko ba? Di ay matingog pre. Isa pre ha? Isa ka ni pre? Isa ka di ba? Ihati na pre. Ato na pre. Tindog pre. Pita pre. Mo gina pre. Mo ni pre. Mo gina pre. Sa paano ko pre? Basta nalibat ako pre. Amo ogid lagi pre. Wala pre. Usbiro pre. Amo ogid na pre. Yo, nasa imo ang pares ani? Ay, nagpabuhat ay kag lumay. Unsay gusto ni mga lumay dong? Only 3 days or 7 days or 30 days or 1 year? Ay, unsa man kayo? Unsa man unli internet? Yo, unsa din ang gihatag ni kulibat sa kuad ay? Kana dong, mao na ang simpak. Kani ako load man eh. Pagpili sa imong promo, kung unsa imong ganahan, kay subscribe ti ka. Nay lifetime ani yo. Oh, na. Sa minteryo. Kana na lang 1 year yo kay unli serve. Your wish is my command. Wa lagi nato. Ayun, tama. Pre, kapuya ka sa itong lakaw, pre. Ish, nakuha rin ginato. Salamat kay tanan. Kay maako na gitong bayan na. Okay ra na piri basta kay na kuha na to tong mission pre ba? Lagi? Kuha na to din. Sige pre, unsa pa may dugaya na to pre? Atuo na to silang balay pre ki. Nato siya ron dito. Ta, sige pre. Pre. Keep. Ayo. Ayo. Uy, nalagi mo. Nami ba kay dalan ka na mo ko ano mainom? Ali, sulod. Li, sulod. Eksahan, mataas mo basa. Put ka na ako imong baso day ha. Ay, isahan, magsiya siya ka, Jot. Sige. Pabor bay. Kun. Pabor ka na itong ibay. Kun, kini bay. Bawal sana ko lumay ba. Tara bay, kilibay. Pre, yan to ni bay. Nya na. Anak katong si Isko Bungol. Isa na daw kakuan. Sa kutsara. I-unli sana kay. Na-subscribe na nun. Sige. Oh, na-subscribe na. Sige, good. Pre, na to. Magdalita kay bising balik to. Tara. Tara to. Pabor gini mo bay. Baka bay, uyab na kani bay. Uyab mo lang. Kini uyab. Ini bay. Para sa Mana to butang bay no? Unya na to bay. Ay, bay. Ara day mo
Coca-Cola day. Ay, salamat kayo. Unya, Salamat. kadyo sa magsiyas ang niya. Oh, mangisa amin, mangisa amin. Tagahi lang mi daan. Maraming mga boy. Oh, thank you, miss. Cheers. Cheers. My loves. Ang nangyari sa'yo? Shoutout time! Pakal time! Ay guys, shout out na ako kay Rodin Andog day. Taga Dare semua. Shout out, shout out. Shoutout po na ako si Jorets Bugay. Hi guys, shout out ako si Jennifer Ramdas. Shout out nimo. Mong ex? Shoutout na ako si Kuan. Maynel Abalde, sakto ba na siya? Dayon og si Kuan. James Jomar, Budungan nga taga Bunuan. Shoutout nimo. Hi guys, shoutout na ako si Grace Nelia Butigan. Amping ka din. Hey, bye.